Maayong adlaw mga kaigsunan ug mga higala. Nining adlaw ba atong hisgutan ang mahitungod sa kita gibuhat alang sa komunidad. Sa Genesis 2:18 nagaingon, unya miingon ang Dios, dili maayong ang tawo mag-inusara, buhatan ko siya o kauban nga angay alang kaniya. Ang Ecclesiastes 4:9-12 nagaingon usab, ang duha labaw pa ka maayo kaysa usa, kay aduna sila'y maayong balo sa ilang paghago. Kay kon mapukan ang usa, ang iyang kauban magapatindog kaniya, apan alaot ang maginusara kung mapukan, kay wala siya lain nga mutabang kaniya sa pagbangon. Versikulo 11, usab kun ang duha mohigda nga magtapad, mainitan sila, apan unsaon man sa usa lamang ang pag-init. O kung ang usa pagkadaugon, ang duha makasukol kaniya, ug ang pisi nga tulo ka pilo dili dayon maputol. Busa, sukat pa sa sinugdan sa paglalang, gipakita sa Dios ang usa ka kamatuoran bahin sa kinabuhi sa tao. Wala kita gituyo nga magkinabuhi nga naginusara. Sa wala pa mosulod ang sala, sa wala pa ang pagkabungkag o kasamok, mingon na ang Dios sa Genesis, dili gayon maayo nga mag-inusara ang tao. Kini ang unang higayon sa Biblia nga miingon ang Dios nga adunay dili maayo. Si Adan naa sa hingpit nga palibot, adunay hingpit nga relasyon sa Dios, og naa sa Eden. Apan adunay kulang, mao ang komunidad. Nagapasabot kining ang komunidad dili minugna sa tao. Plano kini sa Dios. Daghan karon ang nagbati o kami nga bisan pa napalibutan sa social media, barkada o kalihukan. Ngano man, tungod kay ang kasing-kasing sa tao, dili lang gihimo para sa komunikasyon, kundi para sa tinuod nga koneksyon. Ang Dios nagdisenyo kanato aron magtubo, magbarog o maglakaw nga magkuyog. Dalaygon ang Dios. Unang butang na tungod niini, nagahiskot nga ang komunidad nagpakita sa kinaiya sa Dios. Makaplagan nato kanadiya sa mga pulong sa Dios. Sa Genesis 2:18, Juan 17:21 ug sa 1 Juan 1:7. Ang Dios mismo nagpuyo sa walay katapusan nga relasyon, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang atong panginahanglan sa relasyon nagikan sa atong pagkahimo sa iyang dagway. Makaplagan nato kana sa Genesis 1:27 nga kita gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Sa dihang miingon ang Dios nga dili maayo nga mag-inusara ang tao, gipadayag niya nga ang relasyon naghulagway sa iyang kinaiya. Si Adan makigsulti sa mga hayop o makadumala sa tanaman. Apan dili niya mahipahayag ang sulod sa iyang kasing-kasing ngadto kanila, mao nga gibuhat sa Dios sa iba aron matagan siya og kauban, kadasig o kaparehong katuyuan. Nagampo usab si Jesus sa Juan 17:21. Ang mga magtotoo mahimong usa sama sa iya o sa Amahan. Busa ang Kristohanong komunidad, espirituhanon, dili lang sosyal. Dili lang kini panaghigalaay, kini panaghiusa sa pagtuo, gitawag natog fellowship. Nagaingon ang 1 Juan 1:7, kung maglakaw kita sa kahayag, aduna kitay panaghiusa sa usag-usa. Kung magpalayo kita sa uban, hinay-hinay usab kita maputol sa kadasig, mawala ang pagpanubag o espirituhanong kusog. Apan kung maglakaw ang mga magtutuo nga magkuyog, makita sa kalibutan ang kasing-kasing sa Dios pinaagi sa maong iglesia. Ikaduha, ang komunidad nagpalig-on o nagapanalipod kanato. Makaplagan ka na nato diya sa iyang mga pulong sa Galacia 6:2, Panultihon 27:17. Nagtudlo ang Ecclesiastes 4 nga ang duha mas maayo kaysa usa. Kung magkuyog, mas daghan ang bunga nga atong mabuhat. Adunay mo dasig kanato sa panahon sa kaluya. Adunay mo alsa kanato kung kita mapukan, o adunay mo hatag og kainit sa lisod nga panahon. Nagaingon ang versikulo 12, ang pisi nga tulo ka pilo dili dayon maputol. Ang kinabuhi adunay pagsulay, tentasyon, kapoy sa kasing-kasing o espirituhanong gubat. Kung mag-inusara ang magtutuo, dali ra siya matumba, apan kung adunay kauban mahimong malig-on siya. Nagaingon Galacia 6:2, pas-anon ninyo ang mga palas-anon sa usag-usa. Wala gituyo sa Dios nga ikaw mag-antos nga ikaw ra, usahay
Motubo ang pagtuo dili lang tungod sa imong pag-ampo kundi tungod kay adunay nagaampo alang kanimo. Nagaingon ang panultihon 27:17, ang puthaw mopahait sa puthaw. Ang pagpanubag o gitawag natog accountability mao ang pagpanalipod. Sa pagginusara kasagaran mo atake ang kaaway, ang kaluya mudako sa tago, ang tensyon motubo sa kamingaw, ug ang pagduduha motubo sa kahilom. Ang komunidad mahimong taming sa Dios sa atong kinabuhi. Dalay ko ng Dios. Ikatulo, ang komunidad nagapatubo sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang unang simbahan o iglesia sa buhat dos mitubo dili lang tungod sa pagwali kundi tungod kay nagkinabuhi sila nga magkuyog. Nagampo sila, nangaon, nagkaton o nagatimanay. Tungod sa ilang panaghiusan, nakita sa mga tao si Kristo diha kanila. Sa Hebrehanon 10:24-25, nagaaghat sa mga magtutuo nga dili biyaan ang panagtigom kay ang pagpakig-uban nagapukaw sa pagtuo. Ang espirituhanong pagkahamtong dili mahitabo sa pag-inusara, makadungka og mga wali nga ikaw ra, apan ang kausaban kasagaran mahitabo pinaagi sa pagdisipulo, paghimok tinun-an, pagtulid, pagdasig ug pagkinabuhi nga magkuyog. Nagingon ang Episo 4:15-16 na ang lawas ni Kristo motubo kung ang matag bahin magtinabangay. Buti pasabot ang imong pagtubo konektado sa uban ug ang pagtubo sa uban konektado usab diha kanimo. Giliwas ka sa Dios dili lang gikan sa sala kun dili ngadto sa usa ka pamilya. Mao nga ang kamingaw usa sa pinakalawom nga pakigdisog sa atong henerasyon. Apan ang tubag sa Dios pirmi maura ang iyang katawhan. Ang kastuhanong kinabuhi dili lang personal nga relasyon sa Dios, kini kinabuhi nga giambitan sa pamilya sa Dios. Kinahanglan nato ang mga tawo nga moampo alang kanato, mutulid kanato, mutindog uban kanato og magpahinumdom sa kamatuoran kung kita maluya. Kung mutugyan kita sa Dios ng komunidad o simbahan, magpa-disciple o makig-uban sa mga katawhan, masinati nato ang kusog kaayuhan ng pagtuo. Wala ka gibuhat sa Dios aron mabuhi nga ikaw ra, gibuhat kaniya aron mahisako. Magaampo kita. Amahan nga litnon, salamat sa imong gibuhat. Kami dili lamang aron makaila kanimo, kundili aron magalakaw uban sa uban. Pasayloa kami sa mga higayon nga may pahilayo kami tungod sa garbo, kahadlok o kasakit. Ayuha ang kamingaw sa among kasing-kasing o giyahi kami ngadto sa tinuod nga relasyon. Tabangi kami nga mahimong tigdasig, tigpasan sa palasunon og matinud-anon nga higala sa imong pamilya. Idugtong kami sa husto nga makapalig-on sa among pagtuo ug makatabang sa among pagtubo. Himuang among simbahan nga dapit sa gugma, panaghiusa o kinabuhing espirituhanon aron nga makita sa kalibutan si Kristo pinaagi kanamo. Kini among ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung sa mga kaigsunan, dili na to kalimtan ang mga panagtigom, ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan, dalay ko ng Diyos.